Inday, tani. Thank you. My pleasure. Okay, sit down. Thank you for applauding me. Sa among balay, maski sa among tarbahoan, naglagubo ang inyong programa, mga gapnod sa kinabuhi. In my house of the rising sun, in my company building, your program is like a drum, like a canyon, and most especially, stagnant of your life. Mga idolo ko kamo, Dolanday, sayod ba mo? Dolanday, you know, you're a comedy king. And you're a king and prince in comedy. Relax and see a movie. Itago na lang ko sa pangalang Noel. Just call me Noel. Matagpas ako mga kaila. Doon na daw ko'y kanaw ng artista. My friend said, it's my face is like, you know, artist, popular artist. Kailan mo kisay kanaw ng artista? You know. Oh my God, that's true. Masuya lang mo. Yes. Kailangan naming lubiloso. Pwede maglagot, ana. Me and Lobiloso is the same face. My God, I don't like. Ayos ka tol, ah. Okay ka dyan. Pero bisa ginakantsawan ko ana nila. Layo na sila sa kong abilidad. Yes, may don't assassinate my ability. Nangarkila rabig balay sa may lanang kauban akong kaipon nga si Raquel. We rental a boarding house together with my live-in partner, Raquel. Idol sa kay mohanin niya, Idol ba? Ugday. Yes, that's true. Nagtrabaho ko sa saka-trading nga nagabuo og sakyanan nga surplus. I work in a trading the surplus car. There's a lot of surplus car, sur minus, sur times, sur divide, sur mathematics. That's what we call surplus car. Di na nato langanon pa. Enough is enough. Nagsugod kini nga kong gapnod sa dihang. Nakadawat ko dakong bonus. When I'm, oh, yes, oh my God. I'm sorry, I forgot. Og din na nagsugod kining gapnod sa akong kinabuhi. And it's the story of the struggle of my life. Okay, Dini. And this is Anay tabo. what happy. Asa ba itong Noel? Wa pa lagi yung kwarta lagi. Kanang mata ni mo, gabudlat na lang mata ni mo.
Kanang ngipon ni mo, mura ka kanang rabbit o ngipon. Usa ka? Katulo na kabulan no lay bayad ani atong boarding house dire. Usa man ato ni. Mamalit tagduyan ani isa para Ina na sa inong islaw, mubayad ra ko pag nanakoy kwarta. Unya ko pa kay kwarta. Usa man na. Usa maning kanang tiguanga na ba? Nagtuuro ba siya gwapo kaniyang iparintahan sa to ah. Bitaw, mayon ka nga mura gwapo niyang iparintahan. Unya mura dugay ba talag puyo dire. Ha? Mo gani na. Ay magkaroon batang mubayad lagi ko lagi ni man na sa kahulat oy. Unya kay kinanglanon maganyang kwarta be. Diskartisa ko dito. Usahan man ano? Uy, ako na no. Hoy, kamaayo ko niyo tao, no? Ako na do'y padiskartiho ni mo. Ina sa amin promissory note lang na pag nakoy madawat kwarta, sigurado na. Antay ka ako ng yun dito, bayani yun. Lagi bahala lagi. Basta hangin walang sa sinong islaw dito nga. Budlat na ng mata ni mo, ha? Sa to? Ano ginawa? Wala ay. Tarong-tarong nga ako. Nagabuhol ka? Ano man? Para wag tayo share, God. Isis ka! Jalan. Lando, Ay, dito ka pre. dili ko stawir. Baba! Hap, Baba! ayaw daw. Sino ka mamaygo ang puste? Ika. Lando, usa mga rin nga. Hoy, ayaw pagtag... Tuo gamay! Wala, ayaw to ako na. Ayaw to na. O sige, baba! Saka. Saka ka na, sige. Patag yung Lando eh. Okay na. Dili ba okay? Eh, nagpapal ikaw ba? Si boss. Sir Christian. Uy, mga bata-bata. Sir Christian. Ganing Lando o ganing Noel? Sir. Pagod rin ikaw ba? Pag kwarta kay kusuging halin official do, ha? Kanang imong kanta ni mo, papikutan na gamay kay budlat ra kayo. Kanang baygo niya ka sa mga kwan niya. Dali ra kay kapapuling, ano? Ayun na, nang sir eh. Dali ra kay kapapuling, ano? Pining welding, likado kay mapiskan kag plaksa na, ha? Mabuta ka na. Ano, boss? Asa man ko ni boss? Ikaw, kuwato mga portahan dito kay mo to yung symbol dito kay dagat kay order, ha? Sir, katong order nga na po kabog, sir. Tiraho na namo to. Ikaw hilig yung ikagutira ba? Tira! Okay, patawa doon, pati sagyanan doon. Tiraho doon. Sa babuo na namo, Oo, sir. sige. Babuo na mo, sir. Ako'y bahala sa inyo, ha? Nag-aadam mo ka nindot kay Buno sana, ha? Sigurado na, sir. Kapag kapinanta mo o kapsula. Salamat kay sir, ha, Sir Christian. Salamat kay sir. Kasi kaya pag magapan mo, mag-snack to sa mabagiri. Sino man ba? Asa man? Ay, sabok, B. Ano ba? Ikaw ba? Sige ka. Usa man ang gababag? Buta na, kaya matulog ta. Ano mo, usa man ang gababag sa kong sampot. Saan naman ang silhig direct? Di ko pwede, dili na pwede kay. Diyan ka, magnana kay kwarta, diyan ka mo karingga sa kuang, ha? Ay, tap na ang style na niya. Saan may gusto ni mo Wala na ni, magtatag illegal? kwarta na ni, kwartahay na ni. Ha? Magtatag illegal, ani? Okay na magpangita ka. Okay na magpangitisting eh. Testing eh.
Para makita ang katag do. Makita ang katag. Mao maginang inyo ang mga mga lalaki. Hindi ka ni pagkaringaw silang asawa. Mangita na ka illegal wife. Mao na. Sige na ba? Di pwede. Di, subukan ni mo eh. Ganyan. Sana? Shampoo. Dog. Ma'am. Sir, pala ni iso niya. Boss Rizal! Uy! Nakoy, padalo. Lando! Nakoy pandalaw. Uy, salamat kayo. Boss po di papadakong gulo pa. Hindi boss eh. Boss, Kali, boss. pumanatanan boss. Napulo kayo ni kang kuhan. Mana pa ako. Di malima, may boss. 5 kay Lando, 5 po na kuha. Nabuo na mo boss. Mau ba? Boss, ang imong deadline next week pa. Pero parang pala, humana na mo. Maugin na akong biliban ninyo. At, Sa kung saon ginako ka, kung perting galinga ninyo, yun, no? Kamay na lagi kulang ninyo. Ay mo pala big pahawad kay basig maaning mo, ha? Kuhan lang, kanang tama-tama lang, pero ako, nalipay ko kay nahali na. so, Karon na yun, gikuha ito pulo ka mo ka unit. boss, sa mali boss. Ako'y, ato po sa opisina. Dali lang, ay na kay tasa kay istorya. Tagaan na mong tag 60 mil bonus niya. Lando? Oh, Lando, kat-kat mo po ka ng tower, Lando. Sige, itsa ko na kumangay. Palabay ko na akong mga questions sa pag-ibig driba. Ako, ano naman? Kamukha mo, eh. Oh, no, nasa mil, oh. Ikaw, mahal, usawa na nalim mo. Dili mo, hanggang Lando na rin. Boss, salamat, boss. Daro, Emanuelo. Boss Christian, salamat. Magapagamay na yung gagmata, Boss, magapagamay. salamat kayo boss ha. Ato ka dong Rubik, ha? Ato ka dong Rubik, ipataraw ng ipon mo na. Boss, salamat kayo boss. Okay, sige. Bay, Walang kaos ako, matos ako sa Tagum City. di ka matug banay-banay boss. Adus banay-banay og samati. Nasa Trinto. Oh, nasa Eucarelia. Lan. Boss, Ang totoo niya din sa kuano katungan ba? asa? Amigas bar ba? Hindi mga chika dito. Ikaw lang, di ko. Tamay lang ko. Kung kadali lang ko. Sige na. Ayaw, kaya atang na ko na sa kong wonderful Si ako'y bahala. Ay, di lagi. Sabay lang kita, sabay na. Sabay ko? Dali lang kayo. Sige, sabay. Sasaw na kayo, Dribble. Ikaw na. Sama ni Dagan, bubog niyo. Sir, welcome to Amigas Bar. Ay, mura murag som ning bayanan ni. Antik. Ako ni si Ruby, sir. Ay, Ruby. Ay, Rubs. Sasaw mga kayo, Ako Dribble. ni Sir Oy, nami VIP room dito. Yan natin mga angels dyan. Aw, dagan ka ayo. Kana. Sige. Sige, sunod na ako ang... Dali ay mabre butad diri oy. Pero gani. Pat, ano yung sigong uli, Pat? Gabi na kayo, Pat? Pag pagkita kainom gani. Kung paan magkukukinani, Pat? Kung naanad na ni Pat? Uwi kay kang landua ka. Langga. Oh, sir. Tagay may kuandri ka ng isa ka case nga beer. Ha? Unya, kasidla na tayo mga angel din hinay-hinay, ha? Oh, sige, sir. Girls! Ay, salat! Ha? Hoy, di ko mo niya, oy! Hello! Sus, kinuha! Hoy, anak eh! Uy, hello, sir! Uy,
Kani. Asa may mga na? Asa may mga na? Ako na tanan part. Amuli na lang ko. Mana Bart. Sa, unya na mo. Ayo kay ngita ko wonderful wife ko. Sige ko to commander. Isa mo gina, legal way, wonderful way. Wonderful wife. Part, unya na part ba? Ano, take na? Kuman-uban na po mo na. Mala ka. Sige, ayo lang, ayo. Tahanan ni. Girls, three. Piliin lang mo. Ako na si Patut. Sir, my name is Heidi. Grabe, house na kayo ng bayanan ni. Sir, gusto na iwan. Noel. Sa. Likod. Tagay mo. Bida ni mga bayanan ni. Bakit sir, let's party, sir. Uy, ang sarap ng luwa, uy. Hila sa puti kay sir. Uy, kapumpa. Basta mo ni mamayanan ni hila ni sir, uy. Ikaw, dali. Sorry sir ha, bago pa mag-gumi din eh. Ay, mo akong gusto. Ikaw, kisa man ka. Ako na si Munit sir. Unsa din ako manong. Padoon, uy. Unsa yung pangalan ka? Sir, ako na si Munit. Ay, mo na tayo kisuy. Pangalan, uy. Ikaw lang ka, dali. Sir, ako na si Vanessa. Okay, so di ha. Dali na. Cheese, uy. Oo, lagi. Ikaw na lang wala pag nagpailaylas ko agang. Dali. Ay, ano si... Si mong kagkang na computer glass to. Si computer glass to diya. Ay, sino naman ang niya mamanggrolas, baby? Ruby. Ruby, dali, Ruby. Kang... Sir, ako sir. Pwede ba din napilo ng duha? Sasaw kayo. Hindi ko gusto sasaw. Gusto ko magpuyo. Sige, sir. Huwag po yung ko, sir. Dali. Sir, sabi ni sir. Hello, Mike. Yes, hello, Mike. Sige, sama. This, Mike. Ano na lang, para kuwanta ha? Para siguradong ma-enjoy ko. Dali. Ikaw na. Dali. Ako? Ikaw na, tara. Girls, dali mo, inom lang mo rin ha? Sige, okay sir. Kadul mo gamay ba, baby? Ano po? Mahulaw mo. Ano po kunin mo to? Dali mo dapit. Dali. Dali na. Ay, madali mo, oy. Pansate na mo da, ha? Okay sir. Shut pa. Pusyate na ka. Dali, ikaw na. Ha? Pachuchay? Astila ni Mami. Dito to. Sir, masa ba, sir? Gusto pa ka, sir? Tama na, oh. Na-10 mil, oh. Ano na? Thank you, kay sir. Kaya na, kainom na. Kaya na kung samog-samog. Sige, sir. Girls, okay lang mo, girls? Okay lang mo? Ay, okay na kayo sir, uy. Sir, kanina pa rin, sir. Ako na po, sir, oy. Saan may pagabuhay performance? Siyempre, pero ay kabala ka kay tagsahan mo. Ay, kanisa, ha? Ikaw sa. Ay, sir, ako na di. Ay, sige, sir. Dali sa wag yung reklamo, ano na rin, sir, ba? Dali. Yala mo ha, inom lang mo na, girls, ha? Sir! Girls! Yes sir! Ikaw ba? Jismil. Ay, thank you, guys, sir. Si next. Gusto na ako ikaw. Vanessa, no? Yes sir! Dali ba? Ikaw man. Nung saan mo, ni-split ang abog kaya. Siya mo ka split abog kayo. Vanessa, no? Yes sir, Vanessa! Dali ko sunod. Sir, wala pa ka naluya, sir? Luya sa akin yan. Nausama ka. Dali kay sakto kay balang. Itong marang ko ni santil mo, ganyan. Dali. Sir, dali na sir, sugdan na nato. Nauban. Sir! Sir!
Jismil, oh. Ay, thank you kaayo, sir. Kamu, inom lang mo diya, ha? Mga langga, inom lang mo. Sir, di ka po nakugulan, sir. Sir, ako na po. Mabuluntir yun, mabuluntir. Dali, ikaw. Sa tumano, Ruby? Oh, si Ruby, sir. Dali. Racist ka! Ay, Ruby, Sir. Ay, nagsikaring gani. Ay, kamalai ka, Jismil daan, Ay, ang ganda. Tsaka ko, anak. Dali. Sir, kaya pa naman, sir. Sir, ako, sir. Gusto ba ka maniman, sir, sa ko? Tama na mo, isa na lang. Ikaw na lang na wala, last. Sir, kaya naman ka, sir. Si Luya. Wapa ko na Luya, dali. Sa Luya pangalan mo. naman lagi mong has, sir. Ay, sige, kuhan. Munit. Dali, munit. Ay, kung gagita-gita, munit, ha? Sir. Jismil daan, Dili ko gusto sa gusto ko 20,000. Hoy, Marilyn! Kunin na kapunta sa script! Hoy! Yan. Mura na, gibahin na nako na gagis-gis. Ramo ka na, sige. Kuhan naman, buot O naman, sige, kanang 10,000, sir, ha? Kanang dili na siya bongga nga performance. Someday na, ikaw pa na may gilas na ako kay... Nasasayo ko kaya nag-apologize dito. Ano, dali. Ama na, di na ko ganahan mo. Nagbahay ka niko. Sunod na, nagkapila-pila. Ano, dali po? Sir? Mang? Laban ako. Labad kayong ulo, naglimog ko sa malim. Mang? Ang dalian na kung tali, dito takagi. Ay, buntag na. Badak. Namuntagan gidoroy ka. Wala, nagpainom si Boss Christian kay nagkuhan ng gumimang, nagkanang celebrate lang ba kay nahalin tong halos sa mong gi-order kay kag Japan na buo na mo ba? Mayo. Pero okay naman niya, wala kay kwarta. Asa man, wala kay dadala. Halinan man ka. Wala kang itagaan ni Christian. Wala lagi kay di man to may magakuha ng kumpanya iyaha man na. Saan na to ni Ron? Saan na to? Aman tayo bugas rin. Way bugas, way gatas, way lamas. Mangutang. Way gas. Usa man. Sa dito pangutang lang sa dito. Tuog sa ko. Oy, Lando, nindot mo kag motor, Lando. Come day na. Hoy, Lando. Hey, ako mo na ito. Kwa lagi ni, kuhaan lagi ni sa kwa madam, gitagaan mo gud mi, nakadawat mo gud mi kaning bonus ba, kay halinan mo mi. Tagaming Boss Christian sa 60,000. Ang baytag kong motor niya, paguman. Patukuran ako, sira-sira store ang asawa. At least, hindi na mo kalampag. Ano bawal sa kasama ito ba? Ano sa income? 60,000 ha? Gabi ka niya. Ako ano? 60,000 ka sa lang niya kagitagaan. Kapon nga, tagaan may uli dahil ko, niyang ko, uli ko bas kay patrabaho ko. Sugot man, gawa naman po may trabahoan po. Maub ba?
Sige, sige. Sa may pangitan mo, wala man rin. Natulog si Lando, balik lang rin. Si Juan, nalibog ni Noong Juan eh. Si Noel, natulog si Noel. Balik lang ko niya, ha? Sige. Wapo kaya kumotaro? Ha? Di ka ganaan, anak? Kadali lang si Juan. Hey! Jay! Kahit akong kanya, Jay! Nakabdawat po si Juan, si Noel Lando. Dako, pariya lang yung 60,000. Unsa! Sige. Naglipong na ko, Anita. Okay. Saan ka? Mata dia. Mata. Okay, saan ba? Asan 60,000? Sa 60,000. Pataka mo ka. Asan 60,000? Sa 60,000. Wala mo ko 60,000. Imong kauban nakingon bago lang si Lando dali lang gikan. Nakadawat mo 60,000 bago kay motor. Asa mang imong 60,000? Asa man? Wala lagi. Ayaw pa makakasa. Sa 60,000. Wala lagi ko 60,000. Wala lang kalimihay halos gikaon diri. Pipo. Sunod. Bira ka rin. Mga resibo! Resibo ilang ni George. Resibo dito sa... Puro ni mga resibo sa Lansing House! Ayoko pa sa anak eh. Oh my God! Ginoo ko ni mo nung ilaging wirot na rin kayo na si Tamel! Sa mga babae! Pasaylo ako nang. Napagiliw sa siya, Amigas Bar? Amigas Bar? Ikaw man, pasaylo ako mo. Kinatinta lang ko man. Natintal? Pagbulag na! Pagbulag na! Raquel, lainig mo ata sa ko, Raquel. Kibuhatan ni mo sa kuha. Pagbulag na! Naging siguro, awag mapilin yung mga lalaki. Raquel. Mga nukiro. Ayaw mo! Labog ko atong tungura dolanday. Pinagay pinagkachismis ako ang sa ako ang asawa-asawa nga nakitaan ko ko dito. Nagbuntagay sa Amigas Bar. Tinigit sa mutuos ako ang mga explanasyon. Kaigon ko nga, ito'y pinakadin ako malimtan. Anitabos ang kinabuhi. Para mabuti akong kamahayan. Kinahurot lang akong kwarta sa walay hinungdan. Tukod sa kong pagkababaero. Karoon pa na ko na ang guhan nga wala na si Raquel sa kong kinabuhi. Walanday. Sakit man, pero daw hato na lang ako. Salamat kaayo. Nakaamgon ako sa kasaypanan. Huwag di na dyan kumuotro. Kunta, kuhaan nagsumbanan sa uban kalalakihan nga naminaw karon. Dagang salamat. Kininusuat magtatampo. From Lanang, Davao City. Noel.